Murag nangaluya mi sa mong utang ron. Sa una kanang wa mi kay maluya ka murag dako-dako pa magsobra sugot na lang mi og murag kuan apikihan mi nya karon murag luya man kayo. Murag di na siguro ni maayo sab. Di ba ang birthday diri presyo kay ang upat ka buok 48 pila man. Katubuok 48. Mugani pila man ang usa? Tag 12. No, 12 oh. Birthday upat 48. 48. 48 ka ni. Dari birthday upat 48 gyapon. Sa may daan ni ang utang? Birthday tulo. Pila man? Gusto taglo sa 36. 36. Tag 13 siguro. 39 man eh. Wala klarong presyuha de. Yung ano nang utag ko sa ibang mga kuwan, yung mga 35. Nya birthday tulo 36. May 36, may 39. Pila mo gani presyo? Ocho birthday. Pat. Yung tuko na ibon. Pila mo gani Agok mo diya. pila mo gani presyo ng birthday? Usa man ka nang usa ka kanaog. Usa pilain, be? Hindi na maayo na eh. Huwag na. Na wala na presyuha wala na presyuhi ang way stock. Yung tayo eh. Wala na presyuhi diri ang kanang wa dito. Kaya mo ito eh. Hindi ka nag-awag. Away nga. Presyuhan nilang nang wa diha. Ito mangitag away kay sumada mo ko sa kuang sweldo ron ako nagi-budget ron oh. Sardinas green, 25. Malibog ko aning ubang kuan bitaw. Usab-usab ang presyo ba? May standard bitaw. Nescafe 30. Sakto na kay Nescafe 15 man. Suti ang tatanong ng tao eh. Mahal na biya. Di po di mo siya. Udong. 5 na. 5. 5 ng udong? Oo. Pilang to sa una? Pag-iis na sa una. Basin 5 na. 5 na ginagawa sa una gali. Kita pa matuloy maligya. Ang lahi naman. Bird Street, hindi na bibi. Hindi, pareha. Kaya lagi. Bird Street, upat. 48. Bitchin. Bingo. Pila, di 8 ni bingo? Oh, doon ka buo. Bingo. Nga biskwit.
Bingo nga biskwit. 18. Tagpila man din na? Nubi lagi. 918. Asa pa tag 9? Suka. 11. Nescafe. 30 buwad. Pinika 60. Saan yung amber kumbe? Biskwit? Hmm. 18, tag 9. Lucky Me Blue. 11. Pwede ko katagain ang kumbi. Oy, pita sa gihatag. Pita na gihatag. Amber kumbe, pita ang gihatag. Natagpila man ang pita. Maura gyapon presyo. Nubi din na. Maura gyapon siguro. Kaya 9. Duha man, 18 man rin. Wala nila. Ingon di ko na yung mobile. Unsa may negosyo nga utang. Detab. 8 o'clock. Sa 22. Utang yung sa dodong. Bugas 2 kilo. 98. Central. 1 quart. 5. Birds 3. 4. 30. Nescafe. Mantika. Cheese. Magic. Cream o. Birds 3 tulo. 39. Pagpalit ko na itong verse 3, usa, doa, pangutang og verse 3 duha, pilay presyo. Yata, lipat-lipat style man niya. Lipat na lipat. Ano ito mag... Ingon kasi kaingon sa pangutan naman tayo.